lingkod gaga lingkod kay akbayan ko niya, sir. So pag akbay niya sa kuha, dito ko niya na tuak niya, na kiss ko niya. Wala na ko kapalag kay dako good kaayo siya na tao, sir. Kanang so, nahalukan jud ko niya dagi-dagi. Dako biya kaayo siya og lips. Porsigido nga mopasaka og reklamo ang OJT sa LGU Alabel Sarangare Province human sa akusasyon ini nga siya ang giabuso ni Indigenous People Mandatory Representative Manuel Umangalon. Gipamahayag ni alias Yami nga pila pa lang siya kaadlaw sa buhatan ni IPMR Mangalon, nangayo na kini sa iyang Facebook account og nagapadala sa mga mensahe nga I miss you og I love you. Dugang pa sa nisgutan nga pila pa sa mga mensahe sa IPMR nga hayaan mo akong ma-inlove sayo og bahala na nga dili mo sulod ang imong mga kauban basta naa ka. Kalabot ni ini wala damha matod pa sa maong OJT nga usa kaadlaw nga mga pasado alas 4 sa hapon na sinatian ni ini sa kamot sa IPMR ang dili ni ini gustong himuon ngadto kaniya. Nahadlok jud ko, sir, naghilak jud ko, nagagto ko police station na dili jud ako makaya, na trauma jud ko, mo tan akong anak na unsa day kamang nasad lagi kamang sa naghilak jud ko ato, sir, kay dili ko katuba sa kadugay na ko aning alabel nganong giingana ko niya nya. Isa pa jud siya ka public servant. Gihingusgan pa ni Yami nga siya ang walay lain nga tumong og tuyo sa maong buhatan gawas lang sa pag-OJT isip requisito sa ilang graduation o galing kay halos dili matod pa siya makatuo sa iyang nadangatan. Pagkas ako bastos dili ko katulog og tagong na trauma jud ko niya. Ano siya, bahad lang siya sa kuang pag-graduate na kabalo siyang mo lang akong tumong og tuyo didto na mag-OJT kay comply kay para makahuman ko. Bagi ano jud gud ko niya, sir, pagsamantalahan jud ko niya ba. Samtang sa ngalan sa patas nga pagpamahayag, gipaniguro sa Brigada News Team nga makuha ang mga pulong ni IPMR Mangalon kalabot sa maong isyo. Sigun ni ini, sa dihang giadtuan sa iyang buhatan, nga dili na lang siya mo paggawas og komento sa akusasyon kaniya sa nagareklamo nga OJT. Gini sa Brigada Danicase in the heart of changing lives, Brigada News.